Apas dili pa ta mo adto sa national issue. Katong kidnapping kagahapon sa may Banilad mga sukid tig paminaw na hinumdo mo, dunay tay update ron. Kay dunay investigasyon sa kapulisan labot sa giingong kidnapping nga nahitabo sa usa ka parking area sa may barangay Banilad ning Dakbayan sa Sugbo mga kaigalaan. Kung mo biyahe ka gikan sa Cebu City padung ka dito sa University of San Carlos Talamban Campus, di pa kaabot sa University of San Carlos Talamban Campus, pero nilapas-lapas na gamay sa Santo Niño Village. Padung ni Talamban. So, kinumdum ta ang nagpost may galang asawa gumikan sa iyang bana nga gidagit. Mao ni ang pagdagit may gala ato sa balikan kadali para for the benefits to mga igsuon nga karon pa nakakita, karon pa nakasunod sa tuntulumanon o kato nakasunod na kagahapon, at least ma-refresh sila niining maong insidente mga kaigalan. Mao ni ang nahitabo kasama nga names o kini o. Kining duha ka mga lalaki ako ipakita usa diri sa atong social media platforms. Ni ay usa ka sakyanan nga puti, mura ni mahigala og Land Cruiser or baka Nissan Terra. Dili man ni Fortuner, dili po ni Montero, dili po ni Everest. Puti og color mahigala, medyo white pearl ning pagkaputi Sa ako lang tan-aw no, gabi masagud ni mga sukit tig paminaw. Nagsiga ng suga ning mga sakinan sa tupapadong na larga ni. Nagandar na makina ni day. Andar na makina ni. Unya taw-taw dunay usa ka auto nga nakaparking sa unahan. Nabato imong kuandong katong lingin dong. Dunay kanang toya. Dunay ka parking sa unahan nga ni atras. So malagmit nga nagsabot na ni sila, nagtinawganay na ni atras siya. Unya padung siya, move forward siya padung ining sakinan nga SUV nga puti. Okay? Unya karon kalit og hunong kining usa ka puti sad nga van. Okay, pag hunong anak karon, sus gidagit man nindo ka mga lalaki mga sukit paminaw gigakos ning kwan so diwa kadagan. Kining usa nga tambukon gisud gipaslak mahigala didto sa sakinan. Unya to nang lingkod na ang kining usapod mga kagalaan tabangag pasok pila ka mga lalaki ni pasok unom ka lalaki, no? So dili sa gusto nga masud gyud dito mahigala gisumbag pag isa aron nga mahasud gyud siya didto mga kagalaw sumbag sa nakapuwa. Ting pakasumbaga gyud. Hangtod nga makasud siya dito sa van. Nya ni atlas ginahina yung van mahigala o nya gislado o sado pagkahasado na kinini ang iyang gisakyan kining maong SUV nga puti nya kining usa ka lalaki nga nakaito midagan misakay pod sa sedan. So mo ning hitabo ang mga sukit tig paminaw unya ni dagan na kining maong white mahigala nga SUV. Okay. So kumusta man ang investigasyon sa kapulisan ani? Kay ang asawa sa atong nahinumduman nagpost ni kagahapon. Asa man tong post asawa kasama nga names kaniyo. Kidnapping alert in Cebu for public awareness lang kundi ay alas 2 sa kadlawon diha sa Miranza Center Banilad ang iyang bana gipugos pagpasakay sa SUV no sa mga tawo nga wa kuno mailhi. Kini ang bana nga si Glenn ang iyang whereabouts ang iyang himutangan na diskubrihan pagkabuntag na ni anang May 11 gihapon mga higala. Kining maong unfortunate and life-threatening incident has already been reported to the authorities. Mo na ilan ka-report dito sa Mabulo Police Station. So mo na nag-imbestigar mahigala ang Mabulo Police labot ani mga sukit tig paminaw. Unsa mang hitabo agi da ini. No mo ni anda kong pangutana ni ining nga maong asawa mahigala nga ang iyang bana nga kining ginganla Glenn nga gidagit man mga sukit tig paminaw. Nganon duha man po ni kalalaking gidagit. Unsa may anggulo, unsa man gyud motibo nganong gidagit ni. Dastong linya karon mahigala tong PNP military beat reporter si kasamang Arnold Bustamante. Yes, kasamang Arnold. DYHP RMN Report. Sa mga Attorney Rofildo na lead ang atong kapulisan o ang mga person of interest sa naitawong pagdagit sa usa ka negosyante ni kasamang Attorney Rofil kining nga maong biktima uban po datong usa ka laing negosyante nga sakay o gipugo sa pagpasakay sa usa ka van, puti nga van diha sa may parking lot sa Barangay Banilad sa siyudad sa Sugbo. Human ni mag-viral ang video sa social media. Ang atong nga kapulisan sa Mabulo nihimo dayon og investigasyon gani ipatawag dayon ning nagpost sa social media ka sa mga Attorney Rofil unya nihimo sila og investigation
nakip na ang pagsubay kung unsay hinungdan nga nang naabot sila dito napita sa mga napita kasama Rodorofil. Di ay kining nakatalikod ka na sa video ito kasama Rodorofil nga Kaya nakalikod, kaya tambukon. kanang tambukon kasama Rodorofil prinda ni siya og duha ka sakinan. Oho. Ang duha ka sakinan kining Nissan Terra kanang dool sa ni Glenn kanang usa si Glenn man kasama Rodorofil. Asa may Glenn, kining niwang, kining tambok? Kanang niwang, kanang dool sa sakinan. Ah, okay. Nya, mo na si Glenn. Unya yaning gi-drivean ang Nissan Terra kay 3 months before aning insidentiha. Giprinda ni kining usa ka lalaki kining tambukon ang ihang Nissan Terra o ang ihang Innova Toyota Innova. Bali og giprinda niya og tag 900,000 pesos each kasama Rodorofil. So Kisa may ngan aning tambukon. wala lang sa ngan din ni kasama Rodorofil kay mora man ni ang person of interest. Sige. Mo ni ang person of interest kini siya Si Mr. X lang ni, Mr. X. So si Mr. X, so kining duha ni ay kabuok nga naa diha sa sakyanan nagtindog. Si Mr. X kining tambok mo ni nagprinda sa sakyanan ngadto ni Glenn. 3 months ago. Actually, kini si Glenn kasama Rodorofil, middleman rapod ni. Aha. Naani siya, daghan siya financier nga mga mudawat og mga prinda nga mga sakinan ba. Onya, controversial ni actually kasama Rodorofil, laom-laom ni siya nga istorya. Oh, laom-laom ni. So, sa to pa negosyo din ni kasama Arnold, dili ningon nga drugs ang hinungdan, dili ningon nga kidnapping for ransom nga dakpon ka, kidnapon ka, pangayuan ang imong asawa o imong pamilya og minilyon na dili day ni mao. Dili ni siya inana kasama Rodorofil. So, laom-laom ni nga insidente pero negosyo ang hinungdan ani kasama Arnold. Tinood na, panggan ni sa mga negosyante sa sakinan kasama Rodorofil. Kuyawa ko ni kalakiyagot. Kasi ato klaroho na. So, kini ni ang si Mr. X nagbaligya og sakyanan ngadto ni Glenn, but kini si Glenn middleman ra pod ni. Middleman ra po ni. Prinda ang term nila kasama Rodorofil. Prinda. Prinda. Okay, so si Mr. X nagprinda og sakyanan ngadto ni Glenn. Nya kini si Glenn pod nya mo igiprindahan. So siya may nagdaan ng sakyanan karon nga tira din na, dili na sa Land Cruiser, tira na Nissan Tira. Nissan Tira na kasama Rodorofil. Mo nang iprinda. Mo nang giprinda. Sige ha, gamay lang ha, atong susiyon og maayo ni karon kasama. Straight to the So point. atong balikan mga kagalaan kay kini manggod makaalarma ni. Mao na ang iyang post ni Siren by pag-pronounce ani day. Siren J Samya nga ang iyang bana kuno gidagit mga sukid tig paminaw. Kidnapping alert sa Cebu. Unya kini mao kidnapping alert. Duol ra ba ni mga kagalaan diha sa University of San Carlos? Naay mga estudyante ng naa. So kanang mga ginikanan anak medyo mabalaka po sila. Basta silang mga anak niya og unsay mahitabo, simbako lang. Mao na kana bitaw mga eskwelahan kana mga international schools inday Ken. Grabing security. Labi na mga anak ng mga adunahan pangkidnapo niya simbako na. Unya human ipalukat mga sukid tig paminaw. Pero kini klaro hunta ni dili ni kidnapping for ransom. Dili po ni kidnapping mga higala nga lahi ang katuyuan, business day ni. So kining duha day ka mga lalaki nga gidagit, silang duha, unsa may atrason lang duha, kining usa nga tambok mo kani nagbaligya o nagprinda. So nagprindag sa kinan duha ka buok tag 900,000 Nissan Tira og Innova. Ngadto ni ining niwangon nga si Glenn din ning niwangon. Unya hain man ang nahitabo nga conflict ani karon. So unsa may nahitabo di ay? Niya ang investigasyon sa atong kapulisan pinagi ni kasamang Arnold Bustamante atong balikan kasamang sa atong linya karon. Yes, kasama Arnold. Kasama nga Rodorofil, balikan nato kay 3 months ago motong nagprinda ni si Mr. X kadto kang Glenn og sakinan nga duha ka buok Nissan Terra og Innova, Toyota Innova. Valor kini tanan og 1.8 million pesos. Din ang sabot, ang interest ani kasama Rodorofil sa duha ka mga sakinan matag buwan 50,000 pesos. So tulo ka buwan, doon na siya batal nga 150,000 pesos nga bayro nun kung lukato na. Karon neto nga pizza Mayo o pizza City sa Mayo 2026 kasama Rodorofil, iparukat na sa kinini ang dawat sa prenda kay tulo raman ka buwan ang sabot
nga lukaton ang maong nasakinan mao to nga tawgan ni Glenn kining Mr. X nga lukaton na ang maong sakinan o niya bayran kini og 1.8 million pesos gawas ani napa siya 150,000 pesos nga meron nun sa interest. So wa di ba dayon kasama Tol Rapil ang pagparakita nila na to nga Mayo 7 sa usa ka mall diha sa Dakbayan sa Mandawi kadang SMG Mall diha sa Banilad o kining Sportuna matinining street diha kasama Tol Rapil kay naglain ang ilawas. So ito klarohon kasama Arnold, og prinda ning maong sakyanan, dili din yung middleman kinis Glenn nga iya pong ibaligya ni mga sakyanan sa uban. Kay prinda raman eh. Prinda na. So gamito ni Glenn malagmit niya, gamito ni Glenn unya niglukat, ibalik ang kwarta nga 1.8 million, 1.8 tanan. Pero muhatag pag yun siya additional nga tag 50,000 per month. Okay, interest sa prinda. So kini si Mr. X kining tambok may muhatag gato ni Glenn. Mo ni siya muhatag, mubayad siya og 1.8 million kasama Tol Rapil. Kay kuha na niyang sakinan o niya plus 150,000 pesos ka interest. So kuha na almost 2 million ang gabera na unta kasama Tol Rapil, no? 2 million yun. So, 2 million. sang dihangyo siya nga pizza 11 na lang sa Mayo. So nakita sila dito sa 2.3 million parking lot. tanan. Okay, sige. So nakita sila dito sa kuan kasama Tol Rapil sa usa ka parking lot sa Manilad. Dito sila nag-abot kasama Tol Rapil. So ang hangyo aning Mr. X nga wa pa man ko ikabayad sa 1.8 million. Ako ni siyang magpatabang sa kang Glenn nga ma-transfer ni sa laing financier. Kaya iya na po nang iprinda og laing kasama Tol Rapil kay ibayad niya sa katong una niyang iprindahan. So nisugot si Glenn kay naman si kailan daghang nga mga financier kasama Tol Rapil nga modawat bitaw og kuha mga prinda nga mga sakinan. So ang hangyo lang ni Glenn nga ihatag lang o bayran lang ang 150,000 pesos kay para man to sa nagdawat sa prinda. Bayad sa nagdawat sa prinda. So moto nga sugot na si Mr. X nga iya lang bank transfer. Pero natinga si Glenn nga imbis mag bank transfer ang nanawag ko ni sa iyang asawa kining Mr. X kasama Tol Rapil i-bank transfer na anang orasa alas 2 kadlawon. Pero inay nga ang kwarta nga moabot ngadto sa iyang bangko, duha man ka mga sakinan ang nangabot o kining puti nga van o katong Toyota Vios. Pugos na sila sa pagpasakay kasama Tol Rapil ngadto sa maong mga sakinan. Gani itatapan matod pa siya og kining panapton ang iyang mata kasama Tol Rapil pero makidungog siya sa istorya sa sulod. Natinga naman nang siya kay hug siya dito sa Dakbayan sa Naga so sa mga kasagbutan dito. Natinga siya wa naman dito wa na niya makauban dito sa van ang katong Mr. X. Sinamanta ko no ang duha ang gisakay sa van kasama Tol Rapil. Dili na siya nagduda nga dunay kalabigitan si Mr. X sa pagdagit nila. Warag inana ba? So ang iyang theory nga gihatag adto sa atong kapulisan nya dahibaw anday kasama Tol Rapil nga kining mao nga mga sakinan wa ni say mga papilis. Wa ni mga papilis, wa ni OR o CR. Wa pod ni siya kanang dokumento gikan sa kanang kang Mr. X kasama Tol Rapil. So nagduda po ni siya nga ang atong kapulisan diri na nagduda nga kining mao nga sakinan kinarnap ni. Kada bitong sa Rentangay o sa Rentsangla kay kini man kunong Mr. X hilig ni siya og kanang mangabang og mga sakinan kasama Tol Rapil sa mga rent a car diri sa Metro Cebu. So muni ang himo karon nila pupalawom sila sa ilang investigasyon unsay kalambigitan aning Mr. X sa mga kaso sa mga Rentangay lakip na si Glenn kay kagahapon adlaw si Glenn dito naman sa Mabuno Police Station may file na og kaso kasama Tol Rapil, may execute na siya ka affidavit alang na sa pagpasakag kasong kidnapping patong aning Mr. X samtang ang kapulisan mo panahon pa silang investigasyon. Ato pa binaw. So kailala din sila kasama Arnold maahon. Kaila ra ni sila actually kasama Tol Rapil, puro na ni sila man nagkaila. Ato pa binaw ang pamahayag ni Police Major Eric Hingoyon. Okay. Ato pa binaw si Eric Hingoyon. Sa Mabuno Police Station atong nikatap ng video sa CCTV. So una sa tanan
may adlaw, sir ug ma'am, sa tanan nga friends na to sa media nga naa diri. So mao tong ni katap nga video makita ninyo atong i-post gabi. Pero kung makita ninyo sa CCTV is nahitabo siya May 11. So mga 2 weeks na ang milabay. Ang pangitabo is dito sa may Barangay Banilad sa isa ka prominent na subdivision diha dapit. So makita ninyo sa video nga naay allegedly abduct nga duha ka buok victim. Karon ang victim allegedly dito na sila gidala sila sa Naga around mga 5 to 6 AM. Dito na sila na-recover. So, ang victim is, yung giingon is gikuha ang iyang mga gamit niya, cellphone, relo, passport, and uban na mga ID. Nipatabang siya dito sa police station para makontak ang iyang wife niya dito sa Naga. Gisundo siya dito sa Naga police station. And then allegedly wala na daw siya, nagpa-blatter. Ang iya lang is pa-inform lang siya sa iyang asawang okay pa ang iyang kahimtang. So mao to pagkahapon, I think mga 4 or 5 PM ni nari sila sa ato ang buhatan, and then nakandak po tawag ato ang investigation regarding aning alleged na abduction or kidnapping. So nang may POI sa? Yes sir, natay POI. Ang POI na to is ang katong iyang kauban na nasa video sa makita ninyo. So magkailaran ni sila si victim o katong POI. So mao tong isa sa gidudahan sa victim katong asawa sa bana sa nagpost mo ilang gidudahan nga may isa sa nagpuloyo sa pangitabo. Pero sa kanila kanang organized crime group sila, kidnapping group dili. Dili man sir, actually amo pa nang gisubay karon unsa gyud ang kuan kay actually kani man gud is murag naam gud tay grupo diri sa Cebu kaning mga rent a car or mga buy and sell inana. So I think kani silang POI ug ang victim murag apila na sila sa murag kanang grupo nga inana kaning magprint out mga sakyanan. So actually murag kailan ni sila. And then mohatag lang ko og gamay nga background is ang kaning POI nagprinda siya og duha ka sakyanan ari ni victim. Isa ka ni Centera o isa ka Innova worth 900,000 each. So that is I think 1.8 million. Pag May 10, nagsabot na sila nga makita diri sa isa ka mall sa Mandawi City. So nagsabot sila dito nga balik ang duha ka sakyanan nga naa ni victim. Ang duha ka sakyanan nga naa ni victim ibalik didto ni POI kay si POI iya pong ibaligya sa lain, mangita siya og lain nga financer. Iyang ibaligya or iyang iprinda sa lain para na siya ikabayad ni victim plus 150,000 nga murag mahog nga interest. Si victim, para maklaro sa tanan, si victim is mahog na siya og murag middleman. Siya mo'y na si kontak sa uban nga mga muprinda o mga sakyanan. Pero to tell you, ang kaning Nissan Terra o ang Innova walay papilis. Wala siya ego nga karon. Ang ilahang sabot is magkita sila diri sa mall para mo to ma-turnover ang sakyanan kay si POI iyang ibaligya po og lain para na siya ikabayad ni victim kay naka-shell out man ni og 1.8 million pagprenda. Wala sila madayon og kita dito sa mall kay
niingon si POI nga muragalain daw ang paminaw sa iyahang asawa. Sumoto, dito na lang sila nakita sa katong isa ka duol sa isa ka subdivision sa Barangay Banilad pod, Cebu City. Niingon si POI nga nagpaabot lang siya sa iyang asawa nga i-transfer ang kwarta para ihatag niya ni victim, pero imbes na kwarta ang moabot kato nung van nga puti o ang Vios nga murag gray mo ay naabot. So mo to makita ninyo sa video na nay alleged na abduction nga nahitabo. Si POI mo to ang kauban ni victim sulod sa sakyanan. So mo to ang backstory sa nahitabo og unsay relationship pod ani ni POI ug ni victim. Na si POI sa video sa nakita. Yes. Okay, so mo ni sa kasamang Arnold no ang gi-explain ni Major Hingoyon labot sa maong nga panghitabo. So ila pa ning palawman ang maong insidente o unsa pagidugang pagmakuha nga impormasyon labot ani kasamang Arnold. Ito na kasama sa Rodolfin, panahon pa sila silang investigasyon, inabi na kay nailhan naman ang kining person of interest kay ang kining biktima, agdudagin siya nga kato siya mo nagparuyo sa pagpatarget kaniya aron ka mahadlok siya ba o makuha nilang sakinan kay gani makita man sa video kasama sa Rodolfin nga human sila gisakay ang Tisantera gi Gidala gyud. Gidala man sa katong naka-orange o t-shirt gida ang mga nga sakinan. Unya ang inubang nga wa pod madala atong mga tungura naara pod nila kasama sa Rodolfin sa ilang kustodiya. So ang Diin man ang inuba na tutungula. Kay ilang gidanga sa kanan kinilman ni Santira. Ilang gikuha sa parkingan asa man napita. Kining ni Santera mo man gikuha kasama sa Rodolfin dito sa parking dito sa Barilan. Okay, but ang inuba asa man napit ang inuba nga naa magka sa ilang kustodiya na pon. Nasa victim. Anas victim. Ang nasa victim ang inuba kasama sa Rodolfin. Aha. Onya, nakagalayo na ron sila sa Highway Patrol Group 7 aron mahibawaan kung legit pa ni ang negosyo aning Mr. X kasama sa Rodolfin. Oh, tanaw na kay basi di na ilang mga sakinan kinarnap na po na kasama Arnold na kada kong problema. Naramay mga pangalan nila nga nalabigit sad no, nalabigit sad kasama sa Rodolfin. Diha sa Highway Patrol Group. So mani, giklaro gyud sa Pandaw sa Mapuno Police Station nga walay kidnap for ransom nga nahitabo no kay sa unang report pag kasama sa Rodolfin do na kidnapping unya maka-alarma ba so gitahibaw gyud sa Mapuno Police Station nga dito ikalarma kay sila raman ni sila ang naghimo sa pagdagit sa ihang kauban o sa kauban sa negosyo o kanang parparehan nila og negosyo sa pag-deal og mga sakinan diri sa Metro Cebu. Ang pamilya o katlong nga biktima mupain na itong kaso karong adlaw kasama sa Rodolfin dito sa Mabulo Police Station ngadto sa korte karong adlaw. Kasama mo sa Mabulo Police Station ang radyo man mo sa man HP tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1.